Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Aduna nay timeline ang Department of Justice sa pagsangat og kaso batok sa magtiayon na kontraktor nga sila Curly ug Sara Diskaya. Ug sa uban pa nga giingong adunay kalabutan sa maanumalyang flood control projects. Sumala ni DOJ Officer in Charge Undersecretary Frederick Vida, mapadayon ang pagsangat sa kaso sa umaabot nga mga semana bisan wala pay formal nga tell-all affidavit gikan sa mga diskaya. Sa pagkakaron, protected witnesses ang paglantaw sa DOJ sa mga diskaya samtang ginahimo pa ang case build-up o evaluation alang sa Witness Protection Program. Matod pa ni State Prosecutor General Richard Fadolion, bisan mag-tell-all man o dili ang mga diskaya, mahimo na silang kasuhan. Mahibaw-an ra usab kung kwalipikado ba silang mahimong state witnesses kung mapasaka na ang kaso. Gidili pa sa DOJ ang pagdetalya sa mga kaso nga ipasaka samtang nagkoordinar na kini sa Ombudsman ug Independent Commission for Infrastructure alang sa posibleng pagsangat sa kaso human sa preliminary investigation. Samtang mitambong si Curly Diskaya sa pagdungog sa ilang habeas corpus petition sa Pasay Regional Trial Court ug gihatagan sila sa korte hangtod Miyerkules, Oktubre 15 aron magsumite og memoranda sa dili pa pagpagawa sa resolusyon. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita o update. Amping tang tanan.